Sa Trumanon, straight to the point. Sa dili pa tamo padayon nga sunahan ni ay public service importante kay ning pahibalo. Gikan na sa atong kauban sa buhat. Lumati na ni Silbert no. Silbert, Mr. Silbert Lumbayano, doon naman ang programa. Tangin ninyo, ugma ni. Alas 12 taman alauna ang takna sa Kabuntagon. Kauto, kahapon. Alas 12 taman sa alauna ang takna sa Kapunan. Atong mga nag-atang ni Silbert. Doon ay nagatiman Silbert kung yung nabati ni Sibianan. Mabalik na ni Silbert Lumbayano alias Beritas. Dini sa ato ng Sibianan. Sugod, ugma, alas 12 taman sa alauna. Niya si Silbert alas dugang siguro pahibalo nini o gusto pa mga gusto niya ipahibalo alas ko mga kasama tignan mo Bert. Mayong buntag ha. May buntag ya Bert. Okay, although nanatay plug-in dyan nga pahibalo no, alas sa itong mupalik nga tulumanon dini sa itong kusog na estasyon no, sa Remen. Nabati maguna ko imong programa ga dahil na pinaminaw ni sa atong mga naghanan kayong oy pinabuyag hindi tinuod. Abra pong tinuod. Tinuod na ginagan. Sige. Maayong kung akong ipasulod din is programa ni Edgar para matungog yun no kay kadtong sa plug-in lang medyo pilara siguro nakadungog so mao na nga ako yung siguro din sa imong dulumanon gar. So kailangan mo po ginawat sa mga kuan ba diri sa text message dahil gar kung mga listener nga nawatanan lagi kay kanus mo balik dia sa atong istasyon no atong programa mao na nga atong formal nga ipahibalo dinhi pinagi simong dulumanon gar nga ang atong programa ang giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko mo sugod na sumala si mong gisigutan gar no ugma na gyud no Domingo sa may alas 12 kadtuhon ngadto na sa alauna sa hapon no matag Domingo ra no ni gar ay na kay na Bert ang mga nagpaabot nimo makadungog ni gini mo matag Domingo mao gyud and yadto daily man to pan karon atong gi once a week na lang no every Sunday may po ni kay aron ningaon pud sila nimo kada Domingo gud kanila mabati so magatang ginasla kada Domingo kaya gud gara ato gining himo ning inani nga klase sa tulumanon kay do naman ko yung mga kaigsunan na itong Katoliko nga may biya ba sa ilang tinuan sa hinungdan nga wala matubag ang mga pangutana ikan sa uban na itong mga igsuong himulag hantod nga na mislead na lang gininoon kay sa ako kong paminaw gara nga ang tawag ang calling sa Ginoo nako na dinhi sa Catholic Faith Apologetics pagpanubag ba sa pagtuo ba kalabot na sa tinuan Katoliko so mao na nga na specialized na ko ning punto gar o nang atong ipanayon no pinaagi ning atong istasyon sa Remen Dipolog so matag Domingo no alang sa atong mga sukitig paminaw matag Domingo alas 12 sa udto ngadto sa alauna sa hapon no matag Domingo na okay salamat Bert maayong buntag straight to the point. Si Mr. Silbert Lumbayano alias Beritas sa atong gikaingon na madungog asad ninyo siya alas 12 sa kautuhon ngadto sa launa matag Domingo. May ni matag Domingo kay puno kay ba maghulat mo ni good morning. Okay. Salmod ko board bahin gyapon sa issue about sa simbahan. Palihog. Okay. Kadtong nag-text to board o sulat to diha yang imong gibasa. Sulat dayon. Dugay-dugay naman tawa magkadungog. Nabaguhan ko nimo da. sige sa atong issue. Okay, conward kining katong komentaryo sa nagsulat nimo kung atong hunahon valido po to para nako. Okay man po to siya nga doon na po siya ikasaway sa simbahan. Bisan gani ako na amen jud. Pero ang ako lang baling ikaistorya nga kung ato na lang pahilumbo ng simbahan di na lang nato paapilo na ng unsay issue labi na kung maghisgot na about moral dili na pud siguro maayo tungod kay trabaho gyud sa simbahan board kanang pagpanggilabot kay sa Jude 1:3 for example sa atong libro sa pagtuo kiingon man gyud nga dipinsahan gyud ang atong paglaom ba o pagtuo uya nga atong pagtuo nag-involve diha sa pagpanudlo og moralidad unya kining atong pagpadagan sa atong gobyerno karon
magyud kalikayan nga ma-involve magyud ang moral kunya trabaho magyud pod sa simbahan ang pagpadayag unsa gyud ang gusto o ang iyang gihimo lang gyud ang angay niyang himuon ug wala magpasabot nga wala siya mga kapatyasan gani daghan kaayo kung butnaw-naon sa kasaysayan ang mga kasipyatan sa mga nagdumala sulod sa simbahan pero kanang pag-apil-apil labi na kung ang gobyerno mura og wala na magiyahi doon na kasipyatan iya gyud ang paningkamutan og unsay mahimo niya board so kana lang siguro no nga balido man tong pagsaway na amang yun na pero wala man mag-ingon atong Ginoo nga undangan na lang ninyo ang inyong trabaho sa paningkamot nga dunay kahapsay unya ba duna dili magunta angay mawad-an ba og paglaom ba samtang naa pa atong unahuna naa pa ang mga pagtulunan paningkamutan nga himuon ang unsa ang himuon kaysa magpakahilom na lang yun so kana lang siguro board no okay tong iyang pagsaway na ama na leksyon po to sa tanan nga sa simbahan nga aron dili masawayan magtarong yun pero dili lang po nato undangon ang atong trabaho sa simbahan kung dunay magsaway natural dunay gyud magsaway so kung siya maayo nga himuon o maulo na board leksyon po ni sa tanan daghang salamat.